atong pare, kung atong tan-awon karon ang mga Christian countries like naam sa ni Kristiyanos ang Ukraine, daghang nila Kristiyanos, usama ni sila sa mga hardcore na Christian country, Catholic country sa Europe. Ni practice og mga buhat nga sukwahi sa gisugo sa Ginoo. Nakapasakit sa kasing-kasing sa Ginoo ni Maria. Unsa man ning mga buhata, kanang same-sex marriages allowed na nila, abortion allowed na, premarital sex allowed na, euthanasia allowed na, kiskis-kilay allowed na, color buhok allowed, ligation, vasectomy allowed. Nakapasakit ni kay insulto man is Ginoo.